Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kumusta? Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lahi na sad nga istorya sa kinabuhi ug gugma ang atuang tagaan ug pagtagad. Mahitungod kini sa damgo. Doon na ba mo'y kapasikaran nga tuhuan kung unsa inyong madamguhan? Daghan og mga meaning ang damgo. But before anything else, before na ito ipadayon na itong istorya, mamaray ko ninyo sa pag-subscribe and click the notification button sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories ug ang Katabi with Ate Gems. Ug kung kinahan mo nga mupada sa inyong kagalingong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. And daghang salamat sa tuang mga subscribers na nga nagtan-aw na to all over the world. Daghang salamat ug dako kay nako nga pasalamat kanyang tanan sa pagpadayon ug pagpang-recruit sad ug lain natong mga makasabot og binisaya nga pinulungan nga mo subscribe sa tuang YouTube channel. So para di mo laayon diha, padayon lang gyapon mo sa pagpaminaw sa atong mga content diri niining ato ang channel. So aniya na ang istorya nga ato ang basahon ug daghang kinabuhi karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, una sa tanan, sa di pa nako isaysay ang akong talagsaong istorya sa kinabuhi o gugma nga murag na bilong ni sa kategori nga love horror nga istorya. Magpaila ko ninyo nga ako day si Mara, 29 anyos nga taga dinhi lang sa Cebu. Nagtrabaho ko sa usa ka dako nga eskwelahan sa Cebu isip usa ka librarian. Doon ako'y mga opportunities nga makalarga ko sa abroad pero adto magmaestra pero di pa nako kaya nga maglatagaw sa laing lugar. Mas nakauyon ko sud sa library kundiin na in love ko sa mga libro kaysa mga tao. Maayo ang libro. Kay bisan og naglingkod ra ka sa inyong sala, dadon ka bisan asa nga lugar. Maka-experience kag mga moments nga happy, sad, exciting, ug even emptiness and loss. Sugdan nako ako ang istorya niyatong tulo ka tuig na ang milabay. Sukad namatay ang akong pamanunon nga si Daniel sa aksidente sa motor. 2 ka buwan sa wa pa ang among kasal. Sakit kayo ang nitabo kay andam na untan tanan sa mong kasal. Pizza na lang ang gipaabot pero matud pa sa mga silingan namo nga mga tiguang nga gikuha na siya ni kamatayan ug wa na mahimo bisan og unsaon pa og tago basta oras na gyud. Pagkamatay ni Daniel o Daniel, murag namatay ra pod ang ako ang pagtuo sa gugma bisan pa sa realidad. Dinhi nagamit ang mga libro sa library kay pinaagi sa akong pagbasa sa nagkalalayang istorya, makaiskapo ko sa realidad ug mo-switch sa pantasya. Kada adlaw, pareho ra kog routine. Matag gabi, human sa trabaho, mupauli ko sa gamay na akong apartment. Magluto og simple nga panihapon, magbasa dayon og nobela, maginusara hangtod nga makatuog. Ang akong inahan nga gikan pa sa probinsya mutuyo og bisita nako sa syudad kay nabalaka siya sa akong kahimtang. Sayod siya nga giluom ra nako ang tanan nga pangulila sa akong pamanunon nga si Daniel. Mara, day, ayo palabi na imong kaguol, oy. Wala man tay mahimo kay wa naman gyud si Daniel. Di na siya mobalik. Mas maayo siguro nga lingaw-lingawon pud nimo imong kaugalingon. Nalingaw ra man ko ma, ay kabalakan nako kay okay ra ko. Kani nga akong pagbasa og mga libro, dako kinigtabang nako. Tubag ko pa. Ni pauli si mama sa probinsya nga wa mo tuo sa akong gisulti nga okay ra ko. 2 ka adlaw sa pagbisita ni mama kay nanawag din siya nako para ipabaw ang lain na pod nga sakit nga balita, Papa Joe. Mara, wala na imong lula sa bel. Nahilom ko, Papa Joe, kay sobra naman ning nagsunod-sunod nga kaparutan sa akong kinabuhi. Ang akong lola maugyod ang nagpadako nako sa probinsya. Kay dugay man nga nagtrabaho si mama ug papa sa laing nasod, unya ako ra ang ilahang anak.
Sa tinud lang si Lola mo'y pinakasuod nako og masuod pa nako kaysa akong mga ginikanan. Pagkaugma sa buntag ni pauli ko sa akong nadak-an nga probinsya og taud-taud na pud nga wa ko nakauli kay nabisi ko og prepare sa muuntang kasal ni Daniel nga wa ra gyapon na dayon. Pag-abot na ako murag wa rin na usab sa among lugar. Usa ka gamay og hilit nga baryo nga gipalibutan og mga kakahuyan og mga kalubihan dayon sa tunga-tunga na gamay nga karsada nga igo lang magian og usa ka sakyanan paingon sa gawas ngadto sa highway kundi adto moagi ang mga sakyanan nga mga bus padung sa syudad. Paghunong sa motor nga akong gisakyan nga gitawag og habal-habal, maunay una na akong nadungog ang bagting sa kampana sa among tapad kay naraman pud sa duol ang gamay nga kapilya sa inahan sa kanunay panabang nga mao'y patron sa among baryo. Didto sa mong kapilya gihaya si Lola Isabel. Nibalik sa akong handurawan ang akong experience nitong gamay pa ming mga bata. Na himuon namang duaan ang kapilya o duaanan ang kapilya kay basta way pista, wala man pud magtagad niini. Bali malimpyuhan lang o mabutangan og decoration ng among kapilya kada magsingabot ang kapistahan, Papa Joe. So wa po ko nisud sa among balay, dito na ko ni diretso sa kapilya kundi nakita nako ang lungon sa akong lola. Unya na ay pipila ka mga tao nga naglingkod ug napod sila si mama ug papa uban ng mga paryentisan. Nidagan ko paingon sa lungon ni lola samtang naghilak ug gipangtan-aw ko sa mga tao kay tagsarabya sila makakita nako tungod kay tagsarapog ko mahiuli sa amo. Nagapungko sa lungon ni lola hangtod niabot ang tungang gabi. Pahuway sa maraoy kay lapas tungang gabi na. Pauban sa mong igagaw nga sa liya sa balay. Matud pa sa akong mama kay sila lang kuno ni Papa ang mobilar o mubantay sa haya. So mao to Papa Joe, nanlakaw mi si Leia paingon sa balay ni Lola nga duol ra pud kaayo ug igo ra mo tabuk at bang ra naradayon. Ate Mara, ayo di og higda kay di na pakatulgan ni Lola niya tung buhi pa siya. Kay tawaan kuno ng kwartuha. Sulti pa ni Leia nako. Ha? Pero di man itawaan, katong ako pa yung naggamit aning kwartuha. Wa mo kayo matikdan nga katingalahan diri. Tubag ko pa nga niya. Kuan magudte, kada naay matug diha, padamguhon gyud og bati, unya kada kadlawon naay tunob nga maglakaw-lakaw dayon naay mulakra nga tunob sa basa nga sahog, bisan og way uhan anang gabi una. One day before namatay si Lola, diha siya nihigda, ginamgo siya nga gisundo na daw siya ni kamatayan. Unya pagkaugma, kalitra siyang namatay. Ay, na-timing nga siguro to Leia, oy. Natural mo yun nga magdamgot ha. Si Lola, nganong diha man po siya natug, nga tawaan magkaha na ang kwartuha. Ay, gimingaw ko na siya ni Mote. Namasin lang siya nga basin sa damgo, iyang makitaan kaniya, pero imbis ikaw ang iyang madamguhan, gipadamgo naman noon siya ni kamatayan. Diya nakatuo na sa mga akong mga luha. Nakonsensya ko kang Lola, nga wa man lang ako mabisita, bisan og kausa, kay unsa man nga nagdalamhati pa man ko sa pagkamatay ni Daniel. Mas ni-focus ko og basa sa mga libro para makalimot, Papa Joe. Wa ako makapugong kang Leia ug wa sa kapugong nako ni sud ko sa kong kwarto, ang karaan na kong kwarto kay ngano man di ay og padamguhon ko ni Lola, mas maayo para masultian ako siya nga gimingaw kay kuniya ug makapangayo kog pasaylon niya nga wa ko makauli sa amo, Papa Joe. Mga alas 3 sa kadlawon gyud to. Diyan nisud ko sa kwarto unya ni ditso ko kog higda tungod sa kakapoy. Natinood gyud ang gisulti ni Leia about sa damgo kay pagkatug nako nagdamgo pug ko, Papa Joe. Ang akong damgo kay nako sa taliwa, so sa kalasang ngit-ngit ang palibot kay napuno sa gabon or fog sa English. Di ko sure kung adlaw or gabi ito kay ngit-ngit man tungod sa itom nga panganod. Naglibog ko kay humot man kayo ang hangin nga murag kahumot sa buwak. Humot nga buwak, di ba mao man na ang sulti nga kung makatimaho ka og humot nga buwak nga nara sa palibot ang kalag kuno. Bisan og natug ko nakarealize man gihapon ko nga damgo na to. Unya magpakita na si Lola nako. Andam nako nga makakita kang Lola. Ako pa gani siyang gitawag sa kong damgo. Lola Isabel, ikaw na. Pakita na ako. Kinakoy gustong isulti nimo.
Siyo paabot nga makitaan ako si Lola Papa Joe. Pero wa man gyud siya mugawas. Sa humot nga buwak nakadungog na pud ko nga murag tingog sa nagkanta. Basin si Lola ang gusto magpakita nako pinagi sa pagkanta. Pero nadugay ako na bati nga dili tingog sa kababae kundi tingog sa lalaki ang nagkanta. Gipangita nako ang mga lalaki nga nagkanta pero wa na ko siya makit. Pero nagkakusog ang iyang tingog nga mao nakaingon ko nga duol na lang ko niya. Hangtod nga nakakita ko og patay nga kahoy. Nagtindog pa ang kahoy pero wala na yung mga dahon. Sa ubos sa kahoy, diyan ako nakita ang lalaki nga nagbarog. Way lihok-lihok pero padayon sa pagkanta. Mayong gabi nganong nagpaulan man ka? Pangutana pa nako kay feeling nako nag-ulan niya itong higayuna pero siya ra ang nabasa. Bugnaw ang iyang tingog sa mga lalaki nga nitubag nako. Nganong nibalik pa man ka? Pangutana pa niya. Nakurat ko sa iyang pangutana. Ha? Kaila ka nako? Pero wa man ko makailan nimo. Pero tubagon nako imong pangutana ni balik ko kay namatay nga akong lola. Karon imo na pud nga turno nga mo pailan nako. Kinsa man ka? Hinay nga gituyod sa lalaki ang iyang kamot. Unya dungan sa dugdug og kilat na hayagan ang iyang naong. Ug dito ako nakita ang iyang hitsura. Dili kay klaro. Blurry ang iyang panagway. Pero kabaw ko kung hitsuraan ang maong lalaki. Gitutukan ako siya o gisuhid yun ako pagtarong. Nakakita na ba ko niya sa una. Pero bisag kung saon ako pinsar, sigurado ko nga kadto pa ko nakakita niya Papa Joe. Samtang wala ko'y pamilok na nagtutok sa iyang naong ni kalitraman og kaagnas ang iyang panit. Mura bitang kandila nga nalanay ug nisyagit og taman sa kahadlok unya nakamata ko. Gikutasan ko ug diyang nibangon ko unya nilingkod ko sa katre. Pagtindog nako moy akong natumban ang basa kaayo nga sahog. Siguro sa libo gikan sa kusog nga uwan sa gawas. Pero pag-check nako sa bintana, sirado man. Imposible nga makasud ang uwan. Di kahagikan ang basa nga sahog. Dili kahagikan sa lalaki nga nagtindog duol sa akong higdaanan. Nagduwa-duwa na hinuon ang akong imagination ni atong higayuna Papa Joe. Pagkabuntag nagdungan mig pamahaw ni Leia. Unya, diha siya gipangutanan nako. Ate Mara, nakadungog lagi kog syagit nimo gabi. Nagdamgo kog bati Leia. Tubag ko pa. Sa, di ba tinuod gyud ang akong giingon nimo nga tawan ang kwarto ha? Dugay naman gyud na nga wahigda ipagbiya nimo te. Wa na matug diha mong gipuy-an na og dili ingon nato. Dili man ako hadlukan Papa Joe. Kaysa kadaghan na ba naman ako nabasa nga mga istorya, gipakasama na lang nako nga science fiction lang ang ako nadamguhan sa nakalabay nga gabi. Ayaw na lang nagunaw na alaya para makafocus tagpanglimpyo sa kwarto ni Lola. Matod ko pa, pero wa mi madayon sa pagpanlimpyo kay gisugo mi papangumpra ni Mama sa lungsod para sa lutuon nga pagkaon sa mga mamilar inig kagabi Papa Joe. Gabi na nahuman kami ni Leia o among gabi na pud mi nakapanlimpyo sa kwarto ni Lola. Samtang nang limpyo mi si Leia sa kwarto sa among Lola, among gipangukay ang tanang gamit kay ilabay namo ang wa nay pulos unya ipada sa lubong ni Lola ang mga importante niyang gamit o mga sinina. Sa tanto na kong pangukay, nakita kong litrato nga napailawom sa mga sinina ni Lola. Usa ka old photo sa lalaki nga nagtindog. Nakuyawan ko samtang naglantaw sa mga litrato. Kusog kayong kulba sa kong dughan. Tungod kay murag nakakita na ko niya sa kong damgo Papa Joe. Gibasa na mo ni Leia ang nakasuwat nga pangan sa likod sa litrato ug dunay nakasuwat nga Elias Montenegro. Kisa ni si Elias te? Kaila ka anak niya? Pangutana pa ni Leia nako. Naglingo-lingo ko nga nitubag kang Leia nga wa ko kaila anak Leia pero nakailan ako niya sa akong damgo. Wa pa gani makatubag si Leia kalit lang nga napawong ang kuryente. Nag-burn out Mara. Matod pa ni Leia nga medyo nakasyagit pa. Gipasigan ako ang flashlight sa akong cellphone. Kuhatong emergency light ko, to sa kwarto nasa taas. Sugo ko pa nga to kang Leia. Di ko'y, bahala ka dito Imo ko pa doon nga, horror na nga kwarto, ikaw lang. Pamalibad pa nako niya. Ang kwarto manggod sa taas kay usara ka buok. Ug way lain kundi ang akong kwarto sa una.
nga haunted kuno niya tong higayuna. Hadlukan sa taon nimo wa man siguro ka makadungog pa nga naay tawo nga gikaon og ghost. Matod ko pa ngadto kang Leia. Bisan ako siyang gipugos og dala nga magkuyog minduha sa taas pero di nagyud siya musaka pa. Sige, ako nalay sakas taas ko ato sulti ko pa ngadto niya. Nisaka ko sa taas nga nagsuga sa akong cellphone nga flashlight. Akong tuyo maong emergency light kay dadon nako sa kapilya para sa mga namilar. Pag-abli na ako sa pultahan, ako dayong gipahayagan ang sud sa room para pangitaon ang emergency light pero napasyagit ko kay nakakita kog anino nga duha ka buok. Nganong duha ang ako nakitang anino nga ako ramang tao na adito. Nidagan kong pabalik sa silong hangtod nga kami, si Leia ang naglumbaanay og panagan paingon sa kapilya kundi dagan pa mga tao nga namilar bisan og ngit-ngit kay brown out. Natinga ang mga tao nga nung nanagan minduan ni Leia, hasta akong mama og tiya na balaka kung naunsa mi Papa Joe. Nakitaan ako ang anino ni Elias sud sa kwarto. Nako ko pa nga naghangos, Papa Joe. Kinsang Elias ba? Kinsa man na siya mara? Pangutana pa sa akong usa ka tiya. Si Elias good. Wa po ko kailan niya pero nakita na nako siya sa picture sa mga sinina ni Lola. Tubag ko pa, unya gihatag nako nila ang picture nga gisiguro gyud nako og luklok sa kumbulsa sa wa pa mi nagdinaganay ni Leia. Gipasigahan nila ang ilang mga flashlight sa cellphone, ang karaang litrato og silang tanan, wa makaila. Gawas lang sa katiguang babae nga kaedad ra sa akong lola. Matud pa sa tiguang nga wa siya makaila sa naong pero nakadungog siya sa pangan nga Elias Montenegro. Kay gisultian kuno siya sa iyang lola about sa love story sa usa ka Elias ug Isabella. Pagkadungog na ko sa pangan nga Isabella, nisagbat dayon ko. Isabella akong lola? Pangutana ko pa. Isabel man ang atong gibilaran karon. Isabella, mao ang lola sa imong lola pa. Nagka-interest dayon ko sa gustong isaysay sa mga tiguang Papa Joe. Kana kuno si Elias kay musikiro na sa una, diri sa tuang purok, guwapo, buutan, apan misteryoso. Matud pa sa mga tiguang. Nipadayon siya saysay Papa Joe nga si Elias na higugma sa usa lang ka babae nga gihinganlan og Isabella apan wa siya mauyuni sa pamilya sa maong babae. Usa ka gabi ni kalitra og kawa si Isabella mao nga ilang gipangita. Mao di ay kay ilang nahibaw-an nga nagtaba na og si Elias. Nasuko ang mga ginikanan ni Isabella pagkasunod adlaw nakita ang patayng lawas ni Elias sa kalasangan. Dinhigyod nga dapitan na palgan ng iyang lawas. Patayng lawas kay kalasangan pa man ni sa una. Wa pa ni mga balay ug wa sa ninyong balay nga natukod. Padayon pang sulti sa tiguang dungan sa pagtudlo sa balay ni Lola Isabel. Dilipod ko na siya sigurado kung asa gyud ang eksaktong lugar nga namatay si Elias. Ang ilang duda nga basin tungod sa kwarto kay adto raman siya magpadamgo kung naay matug sa kwarto. Pero nganong wa man ko padamguhan nitong bata pa ko nga maghigdaan naman ko anang kwartuha. Pangutana ko pa. Ngadto. Kulang lang ko sa pagtuo sa mga sulti-sulti. Kanang gitawag nila og urban legend ba Papa Joe. Wala say katubag ang mga tao nga namilar dito. Pero ang sakristan niingon nga daghang kunong katingalahan nga di matugkad sa ordinaryong nilalang o ordinary nga human being Papa Joe. Wa na ko nibalik sa balay ni Lola niadtong gabion na. Anyway, hapit naman pud mubuntag. Dito na ko nagpabuntag sa kapilya kauban si Leia ug akong mama ug ang akong papa. Wa na ko makatug dito sa balay ni Lola kung magabi. Nag-folding bed na lang mi ni Leia sa kapilya. Mas maayo dito kay gipalibutan mi mga tao nga namilar. Pagkasunod adlaw mao na ang lubong sa akong lola ug atol siyang lubong, diha ni duol nako nga taga baryo rapod namo ug nagpaila nga siya kuno. Si Lola Victoriana nga 85 anyos nang edad. Hinay na kay mulakaw, gialalaya na gani siya mga apo ug nagpailan nako nga siya kuno, si Chadri. Gwapohon si Chadri ug usa ka tan-aw pa lang nako, pareho rami og pangidaron. Nagtrabaho ko sa IT company sa Ciudad Mara. Doon naman di ay taog company no. Magkita-kita unya ta dito.
Matud pa ni Chadri nako. Tabian kayo og very friendly. Nitando lang pug ko bisan sa tinuod wala pa ko'y plano nga makipag-socialize. Mara, kay bao ba ka og nganong nabugos gini si Lola Victoriana nga manglubong mi bisan og naglisod siya lakaw? Pangutana pa ni Chadri. Siyempre ako kay bao nga no. Ni padayon si Chadri Papa Jo nga unsa ganito la? Kamayong ni Mara si Isabella? Niyang uyango pod si Lola Victoriana dungan siyang pagpahiyom ug halos way pagpamilok nga nagtan-aw nako. Mao siguro day Mara nga samtang gipadamgo sa akong apuhan nga si Elias, ikaw ray nakakita sa iyang naong. Ang iyang kalag wa na himutang og nalipay dihang nakakita sa iyang gimahal nga si Isabella. Sulti pa sa tiguang diri nako Papa Joe. Wala kami litrato nga nakit-an kung unsa gyud dagway ni Isabella. Pero matud pa sa tiguang nga apuhan ni Chadri nga pareho mignaong. Naliwat kuno ko sa akong apuhan sa tuhod. Human sa lubong, wala na ay bilaran sa kapilya. Di na mahimo nga ato gihapon ko matug ug maong napugos ko og balik og tug sa balay ni Lola Sabel. Pero wa na ko mohigda sa akong kwarto sa taas. Kaming tanan, diya nagtapad nga nangatug sa sala. Nagtuo ko nga di na ko damguhon kay wa naman ko natug sa kwarto. Pero gidamgo gihapon ko Papa Joe. Nagdamgo na pug ko ni Elias, nagtindog, siya si ilawom sa kahoy nga basa ang tibuok lawas sa unlan. Niya di na ko maklaro iyang naong pero nakaibaw ko nga siya si Elias. Elias, pangutana ko pa niya. Oh, ako ni Isabella, tubag pa niya sa akong damgo. Dili mo ko si Isabella, uy, ako man si Mara. Buhi pa ko samtang kamo si Isabella, patay na. Mas may siguro nga ato mo siya pangitaon sa inyong kalibutan. Sa kalibutan sa mga patay. Nagulog taman si Elias. Unya, sa kalit lang, nakita nako nga nalapnos ang iyang mga panit na sa nagkanapang murag kandila nga nalanay, Papa Joe. Unya, nakamata dayon ko. Wala na lang ako pahibawa akong pamilya about sa kondamgo kay maayo man ang ilang pagkatug. Tungod sa kakapoy, sa way tao o taro nga tulog, sud sa pipila ka mga adlaw nga namilar. Pagkaugman sa buntag ni sayo kog larga sa syudad, nibalik na ko sa akong trabaho as librarian. Sa eskwelahan, unya okay raman kay nibalik na pod ang ako ang normal nga kinabuhi. Balik na pod tanan. Samtang nag-arrange ko sa mga libro sa library, nakadungog kog hinay nga tukar sa piano. Gipangita nako kung asa gikan. Ug sa tanton na kong pagsunod sa music niabot ko sa usa ka old archives room. Ug pag-abli na ko sa pultahan, walay tao. Apan dunay basa nga tubig sa sawg, unya nilakra pa ang tunog sa tao. Ug didto sa daplin nakita nako ang tao nga naglingkod at ubangan sa piano. Dili maklaro yung naong pero nakibaw ko nga siya gihapon si Elias. Gisundan gihapon ko ni Mudri Elias, pangutana ko pa niya. Bisan asa raman ko mapadpad. Tubag pa niya nako og nipadayon sa pagsulti nga mananghid raw ta ko nimo nga mulakaw na ko sa layo. Di na ko mobalik kay layo kayo ang akong panaw. Papa Joe, nakamata ko dihang niring ang akong cellphone. Nakatug di ko nga naghukdong sa table sa library. Di ko makatuo nga murag tinuod gyud ang akong damgo. Nitindog ko og akong giadto ang old archives room. Akong giablihan pero wa may piano. Wa si Elias. Damgo ra gyud ang tanan. Pagbalik na ko sa akong table, akong gi-open ang text message. Gikan ni Chadri nga nag-invite na ako kung free ba ko sa Sunday. Wa ko reply. Kay ambot ba mahadlok pa man ko nga musud na pud og laing relasyon. Do wa pa ko makasiguro kung nakagusto ba siya nako or naala siya plano nga pangyaban ko, pero advance na ko daan mag-isip, Papa Joe. Kay sa tinud lang, wa pa ko maka-move on sa pagkamatay sa akong fiancé nga si Daniel. Na ako'y kahadlok nga kung ma-attach na pugkuglay lalaki, basin mawa na pud siya nako. Gidedman ako mga text messages ni Chadri pero murag wa ni plano nga mo give up. Kay 2 weeks na siya nga sige text nako, bisan og wa ko'y reply. Hangtod nga naanad nako siyang text nga ako pa ganing balik-balikon og basa. Until nga naka-decide ko nga ako siyang replyan. Sige Chadri, musugot nako nga makipagkita nimo. Ug mo to Papa Joe. Nakita mi si Chadri og nangaon sa usa ka restaurant sa may IT Park.
Sa unang date namo, ako na siyang gisultian dayon sa akong past, labi na sa akong pamanunon nga namatay, hangtod sa kalag ni Elias nga nagsige balik-balik sa akong damgo. Well, I guess kita gid siguro tanan, I guess kita gid siguro ang gitadhana, Mara. Di siguro coincidence nga si Elias nga sige padamgo nimo, ako rang ancestor. But in my opinion, what if dili gyud di ay to si Elias ang imong nadamguhan sa library nga nananghid nimo nga di na siya mobalik? What if ang imo tong pamanunon nga si Daniel nga nihatag nimo og signal nga mo move on na ka and be happy sa imong kinabuhi? Napot siya punto pa mo, Joe. Maybe si Daniel to o wa ko masayod, pero saray akong gustong may tabo. Ang mag-move on, kay dili sayon nga magsigil lang kog dwell sa past. Buhi pa ko, pero mura na kog patay nga gipriso sa akong kagalingong kalibutan sa mga buhi. Sa tabang ni Chadri nga lively kayo pirmi kada kita namo, murag nabuhi pagbalik ang akong dugo. Magkita mi kada Sabado para mangaon sa gawas, unya kada Domingo magdungan mi og panimba. Ingon niya na among routine hangtod nga nilabay ang 2 ka tuig, unya nagpropose siya kasal nako. Nga ako ra pud gidawat, dayon ang iyahang proposal. Sa pagkakaroon, kasal namin ni Chadri ug doon na namin usa ka anak. So far, sukad mi nakasal, wala na ko nagdamgo kang Elias or kang Daniel. Kung sila mangyud gani ang ako nadamguhan nga nagpakita nako, usahay kung mag-ulan-ulan unya bugnaw ang panahon, mura ko makadungog ug tukar sa piano. Pareho sa gitukar sa laki nga akong nadamguhan sa library. Nakadungog ka, Aaron? Pangutana pa nako ni Chadri. Ang unsa? Tubag ko pa niya. Karon ba, murag na nagtukar nga piano. Igol ako gakso ni Chadri kay wa ko siya nadunggan. Basin lang sa kung nahuna ra ko ang tanan. Bitaw. Basin no nahuna ra nako kay usahay ka na mag-inusara ko sa library, mukalit lang nga naay matimawaan nako nga humot sa buwak, nga murag sabon nga wa ko makasiguro kung unsa. Usaray ako mainumduman kay pareho gyud ang kahumot sa buwak niya nagpakita nako ang maong lalaki sa akong damgo. Daghang kayong salamat sa pagbasa nimo sa akong istorya, Papa Joe. Hinaut pa nga nagustuhan sa mga avid followers ang akong kaagi sa love pero dunay touch nga horror story. Dinhi na lang kutob imong magtatampo, Mara. Daghang salamat, Mara, sa imong istorya and I hope nga totally maka-move on ka. Usahay ang ato ang brain, dunam guni siya mahubad nga ato ang nagian. Mura bitog trauma. Kaya bitong matrauma ka, di ba, kung simba ko, planitan, nakasuhay kang disgrasya, and then na-disgrasya ka sa motor. So every time makita kasunahan nga na ay motor nga kusog dagan, murag tan-aw nimo, pwede ka madisgrasya or basin madisgrasya ka. So it could be nga ang imong natimahuan, tungod to sa naalay na ka-trigger or nga buwak sa unahan, or mga fabcon, kay ang mga baho sa favcon karon mga baho naman sa buwak. And sometimes di na tumlikayan ng muduwa dayon ang atong utok nga ma-perceive nato nga murag naa diha nagpahinumdom na sad nato. O di ba? Pwede siya nga na. And siguro ang kanang mga piano nga imuhang nadungog kay automatic na siya nga naka-embed sa imuhang utok, labi na nga hilig kay ka mo basa o kanang mga nobela. Kay samtang magbasa ka, usahay mabutangan nimong background kay naanad naman ta nga kumutan-aw ta og mga salida, labi na og kanang mga love story or horror, doon na ginay background nga music. And sometimes tumikit appear sa tong una-una nga mura siya og kanang realistic. Ang ato ng brain mo oy mo suggest na to nga murag mo ni siyang tukar ingana, di ba? So for example, sa mga tao diyan nga naminaw karon, kung kaan mo makadungog mo na ko nga magstorya on the air sa radyo or kung magkita maganita, di gyud na mawa sa inyong utok sad nga mura ko og nagistorya gyapon sa YouTube channel nato nga dunay background. But anyways, the best nga imong buhaton is i-pray lang na ang mga kag nga tan-aw nimo nga nagpahinumdom nimo, or maybe kini mga kag jud nato nga nasa tong palibot
nagpuyo na gyud na siya sa tuang kasing-kasing kay gitagaan man nato sila og lugar sa tong kasing-kasing ug tong unahuna. Mao na nga di gyud sila mapapas labi na og mga maayog sila og mga binuhatan nato. Daghang salamat ug God bless us all kini inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento